Ini, sigurado na ini nga magwapo ka hini. Sigurado ko ini na magwapo ka hini. Kay ba ano man yaton ano yung gimbutang ha akon dati? Aw, kung gyapad to. Wala na tumulabay mo nga pistika. Mo pa ko magwapo na kito. Hangad, hangad, hangad. Kakatuong ko ito niya nga manuulang nga pinistiya. Pinasaring hiya. Nga magre-reko kuno ako yan nga tuig. Nawarayan na ako tuna. Nawarayan pa ako balay. Gimbulagan pa gud ako na ako nuyab. Kakatuong ko yan nga pinistiya. Mopay. Klaklaroon ko dito yan nga manuhula. Ano iya ginhula ha akon kung tinuod man gud nga magre-reko ako. Yan nga tuig. Mopay. Oy, oy, suki, ani ka man. Aginaw, kuna ko. Close ako yan kay, mahuway ko yan ng adlaw. Walay ko yan na direk yan na nananambal, direk yan na nanuhula, kay malakat ako. Okay, tikain ka man ngayon. Agi, kuna ko. Malakat ako ngadto. Kay nakapalit ako yung balay. Nagpalit ako yung tuna. Tapos mamamasyada kami yan, magkikita kami takuyab. Nabaliktad na ito natin kabutangan yan na. Kaya ikaw tikariko, ako haros wala nagkaunon. Yan ang ini. Agi, kay maram ka man din niya ako, ni ako. Diri man ako kuhan, kay damot ak mga customer din he. Di nga nakakapahuway na agi ito. Damot na patigo, damot na pahula. Basta damot na patambala mo ito nga. Nakapangarog ako yung ipalit niya na ako mga sunod na bulan. Bayan po muna takin Mercedes-Benz. Mga daw ini. Yan ang ini. Ako bisan nalakain na ako katurugay. Wala na nga ni Karos kaunon. Okay. Sikat inin nga trabaho. Ay kabaraka. Ay pag kinabaraka. Ay ginhula ko mo. Ang ginhula ko mo. Di pat maabot na yun yung pistika. Ganito. Ano pala yan ha? January pala yan. Ano pa nga ni Matitimed January. Kapurado man ni mga pistika. Ulat-ulat na ulat-ulat. Basta yan ang tuig. Mariko ka. Ano man, kumusta man na mo? Di ba nagpagwapo ka ako? Oo. Kumusta man dito? Okay na ka mo, okay na. Okay na nga pinistika nga adi. Gimbayaan nga anak ko na ako nuyab. Ay, sus. Yan ang ini. Di na, pamati ko na. Pamati ko, gintanggal ni mong gibutang ko ay mga pagpagwapo. Anay-anay, kay otrong ko. Malakat din ako. Tilakat ako. Ano man, sunod na lang kung kukanta ito yan ha. Yan na nalakay. O sige, dadali-dali ko. Didala ha. Oo, sige, sige. Last na gud ini na akong kwarta. 10,000. Mo pay kon magwapo na ako dayon na kay last na gud na ako ini nga kwarta. Nanang ini. Anay. Okay. Tilakat din ako. Nag-iinapura kunta. Masakto man na umabot ka. Ini, sigurado na ini nga magwapo ka hini. Sigurado ko ini na magwapo ka hini. Kay ba ano man yaton ano yung gimbutang ha akon dati? Aw, kung gyapad to. Wala na tumulabay mo nga pistika. Mo pa ko magwapo na kito. Hangad. Diri ka magiginawas-gawas ha. Oh, Sa kabulan. Hindi mo ginbibinili nga magreko. Ayaw lang pag inapuraha kay nakukuha ka lang dito. Hulat ti maabot na ito mo. oo. Ipagpagwapo ni mo yan ha, sigurado ba pamati ko matutuman. Anay pa. Epektibo man tada. Oo, damo na initak na pagwapo ni nga ini. Ah, busy. Ini ibubutan ko ini mo. Ay lani pagturutang gala. Patitiman mo kare gigbabalik la ha. Oo. Para diri makuan tini nga akong ibutang mo ha. Oo. Para min tani kinuan. Ay lani paglabi kay mga kuan inin. Mawawala ito iya kuan bisa. Wala ha. Oo. Ala pagturutang gala ini. Pakakuan ka nga nila ko dito niyan butke, dide. Oo. Ikaw ulit yung mataig sugad la. Ay pagkuan ko ha. Amula ito, amula. Gumapo na kapunta kay para Oo, kung mayaan magpapo ko na ito. akong uyab. Madamot maruroy gaya mo. Sige, kay na pura ko. Kay, maram ka ko. Nagihibay maginulat ang uyab. Tapos, anak mo gimpalit nga tuna. Tapos, may nakubalay nga ginkuan. Ta naman pero mo to na akong bayro nun nga nahay mo. Wala. Yan kayo kapag miminahalon kay para makatirok-tirok kaliwat. Kuan, 10,000 la. 10,000. Oo. Ay, salamat na lang nga nakadara-dara pa yung kwarta di 10,000. Pawaray-waray na gudak iba. 10,000. 10,000 ini? Adi 10,000 ini. 10,000 ini? Oo. Saka- Bisan hapon nimo. Sarado ito Sige, 10,000. natapo na kay mo. Kaya nakadamo ko na suki ko na ikaw. Oo, ta naman nakadin ako. Alay, may ko ikaw ko na mo. Nahanumdum ka hanunan. Pagkadinim mo ako, di ba?
Kulang ka 2,000. Oo. Hindi na lang tayo kukuhaon ini. Hindi Ano? na lang ini. Ta, sige, sige. Basta ang importante, magwapo lang ako. Oo, sige, bambis ito. Kaya wari pa din niya akong kumanhinga. Ikaw man natin bibalik-balik nga nga di ka na to. Da, kung hulat-hulat la ha. Oo. Sige. Ta naman, din ako mag-ihaw. Maka sige. din ako. Eh. Huh. Ay, paggasgasos ka bulan ha. Oo. Sige, sige, hinay, hinay. Kung kay malakat ako. Alagad, good mat nga tambalan. Kada pagkakaniko, warin pagod niya araw ako nga. Talagod ti, kundi 15,000, 20,000. Pasalamat na lang ani ako yan nga. 10,000 niya ginaro. Pinistiya. Aba daw, niya nang ini. Pawari-waray na gud ako sa lapya na. Last na gud lang to nga 10,000. Pero kay sigila, magre-recommend ko na ako yan nga tuig. Kadi na ako. Papasok. Pero gani ako mapalit yung kinsarak yan na may matugnaw. Katong ko yan at kuan. May daha ako niya na napa service. Agi yung kuan. Hayaya ko na 20 minutes hatag niya akon. Tapos madalit sunat na ton. Akon uyab. Di ko na nagkakatunan na akon to nagiging papalit. Boss na la. Tuong ko yan na.